Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa dagan sa kasaysayan sa simbahang Katoliko, usa sa mga labing mahinungdanong bahandi mao ang gitawag nga relics. Mga butang nga adunay kalambigitan sa mga santos sama sa ilang mga sinina, butang nga ilang nagamit o bisan ilang mga parte sa lawas. Sa unang siglo pa lamang giilan na kini nga mga relics isip sagrado nga mga butang. Dili tungod sa ilang material nga kantidad, kundi tungod sa espiritual nga gahom nga anaa kanila. Ang reliquary sa simbahan, kung asa gibutang ang mga relics, gitawag nga puloy-anan sa mga pag-ampo, house of prayer. Lugar din ang mga magtutuo, magpasalamat o mangayo og panabang. Nagsugod ni sa una nga ang mga Kristiyanos mangulikta sa mga abog o mga gamit gikan sa mga lubnganan sa mga martir. Sa ilang pagtuo, ang mga martir giisip nga buhi pagihapon diha sa Ginoo ug ang ilang pag-antos usa ka dako nga inspirasyon sa pagtuo. Ang relics mao ang tan-awon nga koneksyon tali sa langit ug sa yuta. Nga ang grasya sa Ginoo mutuhop pagihapon pinaagi sa mga nahibilin nga gikan sa mga balaan. Sa Acts 19:11-12 mabasa nato, God did extraordinary miracles through Paul, so that even handkerchiefs and aprons that had touched him were taken to the sick. Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo, mao nga bisan ang panyo og tapis nga nakahikap kaniya gidala sa mga masakiton ug sila naayo. Sa dihang mo venerate kita sa relic sa mga santos, atong madungog nga daghan ang nagampo o nakasinati o kalinaw, kaayuhan o mga milagro. Busa ang pagtanaw sa relics, dili lang pagtanaw sa kagahapon. Kini usa ka pamaagi sa pagtanaw sa gahom sa pagtuo nga ang Dios tinuod nga naglihok hangtod karon. Ug kining pagtuo mausab ang nasinati sa mga tinun-an sa ebanghelyo nga atong gibasa karon. Dinhi sa ebanghelyo makita nato ang kahadlok ug ang pagduha-duha ni Pedro sa dihang nagsugod siya sa paglakaw sa tubig. Apan labaw paniini, nakita nato ang kasing-kasing ni Jesus nga andam mudani ka nato bisan pa sa atong mga kahuyang. Ang tubig usa ni siya ka simbolo sa kahadlok, simbolo sa kagubot ug katalagman sa kinabuhi. Apan si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig, nagpakita nga bisan ang pinakasamok nga kahintang sa kinabuhi, dili makapugong kaniya aron lamang abuton ta. Apan kinahanglan gyud ang pagtuo ug kana ang atong tun-an karong adlaw. Unsa may mga mapamalandungan nato nining atong ebanghelyo karon. Unang punto, taliwala sa mga pagsulay anaa gihapon ang presensya sa Ginoo. Sa dihang nikusog ang hangin ug nagkakusog ang balod, ang mga tinun-an nisinggit taon sa kahadlok. Tungod kay gibana-bana nila nga ang aninag sa tao nga naglakaw sa tubig usa ka multo. Apan si Jesus nitingog nga siya kadto ug dili sila angay nga mahadlok. Kani nga pulong ayaw kamo kahadlok, nagpahinumdom kanato nga ang presensya sa Ginoo makapakalma sa atong kahadlok. Tinuod baya nga naay discomfort sa umaabot? Daghan kanato ang nahadlok sa kaugmaon, unsay mahitabo ugma ang atong mga kawad-on, ang mahitabong mga sakit. Sapagkat tinuod dili lalim ang pagsalig kung nagkagubot na ang tanan sa atong palibot. Busa kinahanglan nato nga matudluan ang atong kaugalingon sa pagbati sa presensya sa Ginoo. Ang pag-ampo dili lang pagpangayo, kundi pagpaminaw usab sa tingog nga nag-ingon, ayaw kahadlok. Ang pagduol sa Ginoo
dili kinahanglan nga at pista sa tanang higayon. Kay bisan ang atong mga kahadlok, pwede man natong mahalad sa Ginoo. Bisan si Pedro nga usa na gani ni siya ka apostol, nahadlok gihapon. Apan ang Ginoo wala mo pakasala kaniya. Iyang gigunitan o giluwas siya. Taliwala sa mga pagsulay, anaa gihapon ang presensya sa Ginoo. Ikaduhang punto, ang mga pagsulay hagit sa atong pagtuo. Sa dihang misugod na paglakaw si Pedro, paglantaw niya kang Hesus, nakalatas siya sa tubig. Apan sa dihang niatubang siya sa hangin, nisugod siya sa pagkaunlod. Ug ni tunol si Hesus, siyang kamot ug nitabang kaniya. Busa kung kita, kung makasinati ta og kakulba, kahuyang, ug mga panghitabo nga daw dili nato makaya o masabtan, hinaot nga musinggit kita sama ni Pedro nga luwason ta. Patabang ta sa Ginoo. Sama sa mga relics, ang mga relics nagdala og pahinumdom sa presensya sa Dios ug sa pagtuo nga gihuptan sad sa mga santos. Mao nga ang mga pagsulay sad nato mahimong pahinumdom nga ang Ginoo buhi ug naglihok sa atong kinabuhi. Ang mga pagsulay hagit sa atong pagtuo. Story time. Nakisinati ko kausa kana ganing makita nimo ang imong kinabuhi in one glance. Nako sa eroplano, gikan ko sa Palawan, then paingon ko sa Manila. Kalit lang nga niabot ang kusog kaayo nga turbulence. First time to nako. Dili lang gyud kanang nauyog ang eroplano, murag gyud nahulog ang eroplano. Nilingi ko sa akong palibot, hadlok ang tanan. Ako sad nahadlok, abi nako mao na gyud ang katapusan namo. Mao na gyud ang katapusan nako. Nakita nako ang akong kinabuhi in one glance. Nakaingon jud daon ko sa Ginoo, Lord, Lord, tabang. Ang turbulence ni padayon, padjud og pila ka minutos, imagine, padayon ko sa akong Lord, Lord, tabang jud. Pagkahuman ato, hasang pasalamat jud nako sa Ginoo nga sa amo ang pag-abot sa Manila, ang tanang mga pasahero nakapalakpak intawon sa kalipay og pasalamat. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga ang kalinaw musulod lamang sa kasing-kasing nga nagbarog sa pagtuo. Sama sa mga relics nga nagpahinumdom sa gahom sa Ginoo nga mipatigbabaw sa mga santos. Hinaot nga ang atong kinabuhi, imong kinabuhi, usa-usab ka buhing timaan. Nga sa imong kahuyang ang Ginoo naglihok ug sa imong pagsalig ang Ginoo nahimong-imong panabang. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.